Gagaro pa ni Cristel. Wala ko kalbon sa. Kalbo. Naka-boy scout garo. Siyempre, kompleto, no? Naka-boy scout. Dapat ay, nga maawa. The belt na nida. Yun la. Awan Girl Scout. Picture ang sulat kita. Wala din sa naked no po nakangini na bidit. Jai. Nakagi. Di na panensen. Kapi nga mangingi kang nangingi. Nala. Sabrina. Ay. Sila nga ni Sabrina. Naman. Tangkis. Tangkis na ito. Ala, hoy, doon ako dito. Ay, sus, baka disgrasya dahi, Jai. Apo, madisgrasya ka nga taak. May pasirok ka di, Jai. Sige, ah. Ulitan ay, Jai. Bigla nga agpasanod dahi, po. Hawanan, may pasirok ka. Ay, nagkanto kung kunan. Bad. Talaga na ti Cristel ko, joke na amin ti ko, ah. Abi pa panan nyo pang egg milk, te? Ito, ipunta mo dito sa likod. Sumali ka. Uyungan dagiting ubing. Ay, ko na naman si Mando na. Ay, bakit? Okay. Tago ka! Pero ako ba kita? Manog ako. Nakakabsa. Labungan na dagiti ti kuami ni. Mula mi nga kuha mula dagayam. Mula na nga bayabas ito eh. Nalay. Magala ka gibaggoong tayong maimas. Kaya na di mga naalak ni. Sa atin limang tabaka ako. Tabel tao no ko mapalaluan. Diba? No mapalaluan mati bayabas. Makapatabel. Sama ta di sa lamagi di kalman. No mapalaluan makapaturis. Wala nang sakit ko di kalmanan mo kabsat. Ta
Guro-guro dito tiyan ko. Ayan po. Mok. Nagpakinapon. Kadi pa imat. Narigatir. Rumar-rumar nga mapan agsiya. Ano. Kasi po. Diyos ko man nagbutang na tayo makikabsat. Nagbutang na tiyal alya. Nga. Maglaking tangan nagsakit tiyan ko. Napalalwak sa. Tanay mas magamin sa usot. Ibagungan da sili na. Magpalabugwan. Tapos. Manalaki sa usawa. Wait lang. Baya ko. Kita da jibilbil ko. So, ayan. Isang sawak tagtakot ko guys. Suka. Suka nga dasili na. Tapos itapi adasin na. Nagdamalaman na. Yung mas itin eh. Naartong nga suka. Ay nga, naartong nga sili. Inatang mo di palengke. Di 100 pesos. Yung mas itin naartong nga sili. Nga maawan ti sili dito yung balay. Dagiti kakadwa. Hindi kang balay ko. Nalang dagsili. Uli na dyan ako. Kaya po. Basta nga mandadatan dahi jay. Hindi ka muna kaping ang paborito natin sili. Inaadat ko na kindi. Paborito natin inaadat na makmakan. Buungat pa yung kaabsat nga makagsakit pa ubot mo no. Parang kang nagsili kung kunak. May mas ka naman ano da sili na. Yung siya mo sa alakayat ti sili no. Kaskas to eh. Yung mga anak na alsam. Ay mas gamin. Hindi na bugwak na ito yung kakabsat. Buti. Yo. So, kung na sili na makita, naunag dahil ti bowl. Ayun na. Nadat. Kita magpapagod yung mabalbal sa bagbalak. Kita ko niya. Oh. Diba? Nasa ano ako? Gilid ng liver. At yung ilog namin dito guys, tabi lang ng bahay namin. Pero hindi gaya ng ano, kagaya dahil nado mga ako Diyos ko di ko paano natbaga. Nado mga ilong nga maagos isuna dito eh. Kaan. Tapgad di danon na. Dati pwede maala dito nga ako masinsida. Ada ikan na makakakuha ka din ng talaba. Ngayon yan. Nagadat. Ang pwede matanong mi. Pang mineral mi ice. Nagpapadanak di mineral. Pero hindi pa nila dineliver. Kaya, wala dumakit na dyan ni Angka. Nagadat. Nagadat. Ano? Balay mi. Tapos, ilog na dyan. Ilog na dyan sa, ano, abay na. Tapos, itong ilog pa namin dito. Dati, agtutubo nga ni, pa. Yo. O, diba, nagbintas. May salangan, guys. Ito, magaga. Napagila.
So, ayan, that's it for today, guys. Thank you, iti pa nagbuya yo. Kahit sapay kumata, i-follow the Ken. Agree akay kin dating a video. Thank you.